Matod pa ni Attorney Colin Rosell, ang Cebu City Administrator sa Cebu City, nga disiplina o respeto maoy makahimo sa Cebu City nga susama og Singapore. Matod pa ni Attorney Colin Rosell, nga ang administrasyon ni Cebu City Mayor Michael Rama nagtinguha nga mahimong Singapore like Cebu City pinaagi sa pagsilsil sa disiplina sa mga residente, mga kabombo. Gi-explikan usab ni Attorney Rosell nga ang concept sa Singapore like with Melbourne features ngadto sa mga membro sa lupon tungod kay iyang nabantayan nga daghang mga tao ang wala makasabot sa Singapore like with the Melbourne features, mga kabombo. Matod pa ni Attorney Rosell nga ang tanang mga hiyas nga maayo natong sundon nianang mga nasura maoray maabot nga ri sa atong pinalanggang syudad sa Sugbo. Matod pa ni Attorney Rosell nga aron makabot ang Singapore like Cebu City, kinahanglan nga adunay disiplina ang mga tao. Yun na pa, murag alibay na lang ninimo, attorney. Murag alibay na lang ninimo, attorney, kay kaybaw man ka nga dili gyud ta bapariha sa Singapore kalimpyo ang Cebu City. Di na mahitabo nga ang Cebu City mapariha kalimpyo sa Singapore, so kuwahi sa naa sa hunahuna sa imong amo. Kaybaw man ka nga palpak ang programa sa mayor apan nidipinsa gyapon kag maayo tungod kay nindot man kag posisyon god city administrator. Dili man ni mao ang plano ni Mayor Mike Rama sa Singapore like Cebu City. Dili man to about sa disiplina o respeto. Natuog mo? Alibay na lang na ninyo kay palpak man mo. Ang gusto sa mayor nga kung unsa kanindot ang nasod sa Singapore, mapariha pud unta ang Cebu City. Mao nang attorney ayaw pagpataka, pataka man nakagngal-ngal sa imong bakba. Nakahinumdum ko, Attorney Colin Rosell. Nakahinumdum ko ni atong June 2022. Si Mayor Mike Rama una niyang gi-introduce ang iyang programa nga Singapore like Cebu City. Gani last year sa nakalabayng tuig. Matod pa sa mayor, June 12! June 12! Wala na yung mga night dwellers. Wala na kuno yung mga matog, daple sa asiras, panahon sa kagabion. Wala na kuno yung mga tao nga matog sa asiras. Kung makakita kuno siya, nga naay mga tao nga mga tog sa asiras, adto kuno niya patulgon sa balay sa iya mga department heads. Unya sa kung pagsuroy sa nakalabayng gabi Dias Colon sa downtown area, daghan mangyapon mga tog daplin sa asiras, wala man lagi na patulga sa mga balay sa mga department heads. Laktod pa kay istorya, ang mayor kutob lang sa istorya. Matod pa sa mayor, magpakamatay siya sa mga kabus. Naigipang demolish dito sa sitio San Miguel, Barangay Apas. Wa joy mayor nga nagpakamatay dito mga kabombo. Nanghambog pa ang mayor nga inigabot sa June 12 sa nakalabayng tuig nga wala na'y basura 24/7. Apan kining tanan puros palpak. Mao ni resulta basta mag-una ang istorya. Masuko rabag sawayon ang mayor, kapayason kaayo. Kay iyang gusto daygon siya perme. Mura man guni siya kuwang sa tabiyog sa duyan, bata-bataon kaayo mga kabombo. Unya, kumusta man tong inyong pag-reclaim sa 3-meter easement sa tanan nga mga kasabaan sa Cebu City? Kumusta ang pag-reclaim ninyo sa 3-meter easement sa tanan nga kasapaan sa Cebu City? Wala matiwas, no? Kay palpak inyong programa. Ang atong mga sapa na ay mga titulo, maong dili mo ka-reclaim, dili mo kapahak ang mga haligi, giugsok ang mga sapa, kay kanang sapa na ay baton pa na ay mga titulo, nganong natituluhan mana. Mao nga nahunong ang ilang pag-reclaim sa 3-meter easement. Kumusta man tong inyong plano nga maghimo mo og building? Medium rise building, MRB. Aron himuon nga relocation site.
himuon nga kabalhinan sa mga apektado nga mga pamilya nga nagpuyo daplin sa kasapaan nga maigo sa demolition. Wala matiwas no, kay palpak man ang inyong programa. Dili ko makalimot niya itong June 30, 2022. Atol sa inaugural speech ni Mayor Mike Rama, iyang gisulti ang iyang vision at tubangan sa daghang mga tao. Ang iyang Singapore like Cebu City. Gusto sa mayor nga maparihata kanindot o kalimpyo sa nasod nga Singapore. Apan hantod karon, wa pagyapon ta mapariya sa Singapore tungod kay gaayo raman ang hambog og pagarpar sa mayor mga kabombo. Onya sa dihang ni adto ang mayor sa Australia, nibisita ang mayor sa Melbourne, Australia last December 2023. Gusto na sad sa mayor nga gawas sa Singapore like Cebu City, pun-an na po niyag Melbourne features ang Cebu City. Pagklaro diya mayor, oy, sige ra mga pangopya. Mura man tag walay originality ani. Wala gilain masud sa mong oto. Sige tag pangopya.